Malinaw ug hapsay nga napahigayon ang fluvial procession subay sa kapistahan sa Birhen sa Regla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa labing unang higayon sa simbahan sa lungsod sa Cordova, gipahigayon ang send-off mass. Si Luan Mirundina sa report. Alas 5 kaganihang buntag, gipahigayon ang send-off mass alang sa Birhen sa Regla sa San Roque Parish sa lungsod sa Cordova. Unang higayon kini nga sa lungsod sa Cordova, gipahigayon ang send-off mass. Pagkahuman sa misa, gihimo ang foot procession gikan sa San Roque Parish Church paingon sa Roro Port. Diin usab naghuwat ang galyon nga sakyan sa imahen sa Birhen sa Regla. Sa pagikan sa galyon sa Roro Port, alas 7 kaganihang buntag, gikatahong anaa pa lang sa 20 ka mga motorbangka ang iuban. Wala pa hinuoy labot sa ihap ang mga gisakyan sa Navy ug Maritime Police. Apan pag-agi na sa galyon sa Barangay Marigondon ug Punta Inganyo, nagkadaghan na ang mga niuban nga mga motorbangka, sagad niini mga taga-isla sa Ulango nga nagatang sa pag-agi sa imahen sa Birhen sa Regla. Sa kinatibukan, niabot sa 77 ka mga sea vessels ang niuban sa fluvial procession. 36 ka mga pump boat, 18 ka mga speedboat, 15 ka jet ski, usa ka private rubber boat, ug 6 ka mga sea vessels sa Maritime Police ug Navy. Pasado alas 9 sa buntag, nidunggo ang galyon sa Muelle Osmeña ug gisunudayon ang unang misa nobinaryo nga gi-officiate ni Cebu Archbishop Emeritus Jose S. Palma. Mato ni Reverend Father Benido Tumol, MSc, Parish Priest o Rector sa Virgen de Regla National Shrine, nga hapsay ug solemne nga napahigayon ang fluvial procession. Nahukman nila nga sa San Roque Parish Church ipahigayon ang send-off mass, kay mas duol kini sa Roro Port nga mo'y dapit diin manukad ang galyon nga sakyan sa imahen sa Birhen sa Regla human naguba ang pantalan sa Marigondon dihang niigo ang bagyong Odette. Posible nga kung ma-repair na to ang katong dito sa PCR nga pantalan, mas closer man ang Marigondon. So mao na nga ang misagod karon gihimo nato closer to the port of departure sa atong fluvial. Sa crowd estimate sa Lapu-Lapu City Police, niabot sa 3,000 ka mga tao ang nitambong sa unang misa nobinaryo kaganihang buntag. Susama kini sa gidaghanon sa mga deboto nga nitambong usab sa unang misa nobinaryo sa niaging tuig. Sa karon ma'am, wala kay tay na mga dayo. So ito ang naobserbahan. Sigaran diri lang sa ito ang mga lokal na to. Samtang alang kang Father Tumol, malaumon siyang mas mudaghan pa ang mga deboto nga mobisita ug mosimba sa simbahan sa Birhen sa Regla karong tuiga taliwa sa sunod-sunod nga mga kalamidad nga nasinati sa Sugbo. Ngayon kasi ang mga calamities, di ba? Maraming calamities. At doon sa ating mga karanasan ay mas lalo tayong kumakapit at lumalapit. Kaya ang deboto ng Mahal na Birhen Maria ay nagpapalakas ng mga tao sa kanilang pananampalataya upang kayanin, harapin at lampasan ang lahat ng mga pagsubok sa kanilang buhay. Uban ni Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisda.